Giila isip most outstanding citizen of Malabon, si GMA Network Incorporated Chairman Attorney Felipe L. Gozon tungod sa mga nahimo niini sa syudad. Ani report. Gipasidunggan sa Malabon ang mga individual nga dako ang natampo sa pag-uswag ug naghatag og dungog sa syudad. Nakadawat og Malabon Medal Badge Lifetime Award isip Most Outstanding Citizen of Malabon si GMA Network Incorporated Chairman Attorney Felipe L. Gozon. Alang kang Attorney Gozon, usa kini kadakong pasidungog nga iyang nadawat. Sa iyang speech, gibalikan ni Attorney Gozon ang iyang kabatan-unan ug bisan wala na kini karon nagpuyo sa Malabon, nagpabilin gihapon ang iyang kasing-kasing sa syudad. Dahil lang team parangal sa mga nakaraan o gunitain natin ang nakaraan, I would like to say that I am proud that I studied in Malabon Elementary School during my primary grades. That was a very, very long time ago. That I learned how to swim in Malabon River when it was not yet polluted. And that I spent my early formative years in Malabon. Lakip-sab sa gipasidunggan ang iyang mga igsuon nga sila Carolina Gozon Jimenez, hasta si Florencia Gozon Tariela nga nauna na nga gipasidunggan sa Malabon. Matud sa Kasama Incorporated nga nag-organisa sa event, nga ilang gipasidunggan si Attorney Gozon tungod sa barugana niini sa kamatuuran ug responsableng pagbalita pinaagi sa pagdumala niini sa GMA Network Incorporated. Gipasidunggan sab sila Senator Loren Legarda, BOC Commissioner Ariel Nepomuceno ug kanhi Senate President Juan Ponce Enrile ug ubang personalidad gikan sa sining, akademya, negosyo ug serbisyo publiko. Ito pong pagbibigay ng ating gintong parangal ay hindi lamang po para sa kanila, kundi para sa bawat Malabueñong nangangarap, nagbibigay ng masigasig na pagmamalasakit at karunungan, kagalingan. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.